Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Kinahanglan hinumduman mo. Nanaganda, dili ba? Oh, nanaganta. Human ko pagkatuog sa building nga nasamdan ko sa naong. Nanaganda. Unya, may miabot pag ngalayang grupo sa mga rebelde. Oh, unya. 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 Shotgun. Hinumdumi kong kalus amo na buhian ang maong shotgun. Midaganda. May giguyod ko. Unya. Unya. Nahinumdum na ko. Sa unsa? Usa may nahinumduman mo, Andro. Diin ni mo mabuhi ang shotgun, ha? Sa suba. Usa? Sa diyang bilabang tagsuba. Gihimo nila akong sungkod. Usa? Kaya, mao ka katapusan kong nahinumduman, Alex. Gihimo ko padukot na shotgun sa paglabang na to sa suba. Sigurado ka nga nawa yun din mo mabitbit? Wan, Alex. Sigurado ko. Kay, nagsalig lang ko nimo. Sadyang milabang ta sa suba. Ug gawas pa. Dito na ko ang akong ninumduman sa mong shotgun. Kung mao na, posible nga tuwa pa sa mong suba ang mong shotgun. Ha? Dako kay posibilidad. Dili ba? Oh, Ug aron makuha ta ang mong shotgun. Kinahanglan mo larga kas Mindanao ug kuhaon ang mong shotgun. unsa? Ug sayo na ning dumdumon, di ba? Kay mao kini ang suba sa atong giagian paingon sa campus Maribelde. Ug mausab kini ang atong giagian pauli, di ba? Oh, pero, Mahadlo ka mo balik nito? dili. Oh, asa ka naman nga? May barog ka man. Kinalaman ko na ako sunod ko buhaton, Alex. Dili ka lang magpasalamat ako. Nakabayad ko sa iyong pagluwas ko kinabuhi. Busa, dili ko agay magpasalamat ni mo, Alex. Nagsalig ka lang nga nakapabor ka karon ano. Kituan ni mo kong asawa. Posible tuod nga sa suba mabuhiin ni Andrew mo shotgun. Iwan ako may namdom nga doon na pa siya gibit-bit sa diyang naluwas mi sa among makauban. Unsa yung kay misteryo sa mong shotgun? Unsa gyud kang nakingon. Nga importante pa kailang sa building bikidap ni Carla karon ang shotgun. Nga, wa man gani ni bala. Wa gani ko magkapabuto ini. Pero dili siya magidap og tao. Kung dili pa di importante kayo. Ang pangutana. Kung tuwa pa ba ka mo shotgun sa suba nga posible ako nabindan ini. Tuwa pa ba ka?
Unsa kay maayo na kong buhaton karon? Dili naman sa muwa sa kung nahuna ang shotgun itong Rufo. Dong Alex. Dong mukao na ka, Dong. Tingkao naman day. Salamat si mong pagpahinumdum na ko, ma. Magsukad na ba ko? Oo, sige. Tuon ma. Kung doon ay manawagan ng telepono, ayaw yung tubaga, ha? Ngano man, Dong? Ay, basta ilag tubaga! Saan ka nga nung tanam ka, oy, kung ano? Ay, Dong. Dili. Di ko mutubag. Imo naman kong gipasidanan, anak ba? Ako lang ibalik. Ang di ka gyud masipyat. Dong, si Jessa ba? Wa pa'y balita? Hawa pa gyud, oy. Ay, isa ko kasulas pagpangitan si Isabi. Kay doon ako'y laing ginoon na. O, lakaw na ma. Magsuka na, aron, magkaon ako. Dong. Mura magnahustig sinuon ko din, he. May pagbituon na lang kong chisada. Nga manglayas mi din, he. Hello? Kumusta na, Andrew? Miabot na ang tagal sa akong kipangutana nimo. Naibaw ko. Kunahin ang shotgun ako mabiyay. Hain. Hain kini, Andrew. Sa Mindanao. Sa suba dool sa itong giawayan o di Alex. Unsa? Pero, wa ka maghimo-himo lang istorya, Andrew. Nakahinumdum na ko sa mga shotgun. May samad ko ito higayon. Ug ako nang gihimong panukod. Ug dito na ko mabuhi sa suba. Ubo sa itong giawayan. Mayo. Mayo kay nahinumdum ka dayon. Karon, buhiin na si Carlo. Oops, relax. Relax lang. Wa pa sa ako mga kamot ang shotgun. Busag kinahanglan nga imo una ning kuhaon una na kubuhian kining Carla. Unsa? Lisod ng tuhuan ang mga pulong, Andrew. Usa, kinahanglang mangandam ka alang sa usa ka biyahe. Mag-abot ta sa airport, karong hapon, ug ayaw gyud kog supaka kung dili ka gustong mamatay ang imong sekretarya. Bye. Salpahis. Alas 4 may malarga. May oras pag magkikita kang Jessa sa isla. Kinala magkapananghid ko niya. Salamat sa makabusog nga pagkaon, ma. Oh. Uy. Si Buboy ning nanawag. Hello, Buboy. Usa? Nasundan mo sa ano? Asa si Paing? Usa? Sigurado ka nga siya nga kita mong misakay pampot? Sige. Ayaw una pagbiya diha. Pakisusi kung asa paingon si Ando sakay sa pampot. JR, ay pagsigig-ligid-ligid diya sa bus, anak. Mag-atlan ka. Oh, may pambot ka na paingon din eh. Oh, may si Andrew na. Maayon ta. Oh, JR, manago na ta. Kay basig dili si Andrew ka nang miabot. Jessa! Jessa! Andrew! Oh, si Jessa. Siya ka na nagkugo si Gia. Misugat ako. Andrew! Kumusta mo din eh? Salamat kaniya ka na.
nimo? Salamat sa imong kabalaka. Naluwas na ba nimo si Carla? Wa pa. Maong ni ako. Kay mawa akong taas-taas. Unsay Kinahanglan mo larga ko sa Mindanao. Aron ako losod si Carla. unsa? Pero mahadlo ko kung wa ka din sa isla, Andrew. Ha? Dili mahimong mamatay ka, Andrew. Jessa, tinuod ka? Mahadlo ka mamatay ko. Nasultin na ni mo. Ay nagpagkuya. Kay nalipay ko na kabati ko ini. Kuan natural nga mabalaka gid ko nga mamatay ka. Kay unsaon na wala na mo ni JR ang pagpakabuhi dinhi sa isla. Kinsa na balay mo pagkaon na mo nga nagsalig raman gid minimo. Ha? Mauna nga dili ka mahimong mamatay kun niya pa mi sa isla. Okay. Malipay na ako ana. Nga gikinahanglan ay ko nimo. Natural nga magkinahanglan gid ko nimo. Kay wa ko trabaho dinhi. Unya. Kanus among gid ka mabalik. Kung makita na mong butang among kuhaon. Magkauli na ko. O mabuhian na si Carla. Unsa mo ginang butanga? Kinsa mo gid ang mikidnap ni Carla? Dali. Mga doon nata sa payag. Gamay na kong oras, Jessa. Kinalang alas 4 karong hapon. Tuwan ako sa airport. Unsa? Sige na. Dali na sa payag. Kaya dagan ko ipahimang no ni mo. Si Buboy na sabi niya na wag. Hello, Buboy. Boss! Makurat kid kanining ako nahibawan karon, boss. Usa man na, Buboy. Sulti na. Ay kung pakulbay diha. Boss, di na day ang imong amigo ang tagiya sa isla nga paborito nimong taguanan sa una? Unsa? Nga naman. Napalit ni Glain? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!